Gud taka magstorya gud. Wala pa naman kay. Naabtan sa Subo News Team nga gikomprontasi sa mga apektadong pamilya ang mga sakop sa LGU Liloan. Dismayado ang mga mulupyo sa Villa Lara Subdivision, Barangay Hubay, sa ilang gidangatan humanitaas ang tubig baha. Wala jud sir. Hangtod ang taga-sityo tuburan na lang ni tabang na mo. Rescue na mo lain tao. Mapit jud may nangamatay intaw kinakatay sa sin. Oy, grabe. Tulugod ka floor among gikat-kat para lang yun save ni dito sa baha, nga grabing baha. Pero walay gobyerno nga niabot. Sila taga Liloan, adi man ta mag-blame kay ilaham na. Ila tatong ima, kanang announce sila nga, oy bantay-bantay mo ha. Kay doon batang river dire, kay doon ang dagat, kuwas ka magtaob, automatic dali ra mo dako ang tubig, no? Kana kung mas mayo magpalayo ng tadaan. Ana ba? Tubig katong taima. Ug di mi naabdik. Dali uno na ni mo ha. Naay building dito 4th floor. Easy lang katkaton mo mabaw para lang mabuhit mi. Kay ang imong tanaw sa ubos, tubig puti kusuga. Gibisita ni Governor Pam Barriquatro sa evacuation center ang mga apektadong pamilya nga nabahaan sa Villa Lara Subdivision. Ang mga apektadong pamilya naghilak nga nisumbong sa gobernador sa ilang kasinatian ug kasagmuyo. Punta sa mga leaders nila karon, be active punta di na be active lang kung eleksyon. Kung ay mga katalag may ani dapat undago ta pirme di na ta pirme magpanit og storya ba. Very late response, very weak response. Wa ko kauyon gyud sa pamalakad sa atong gobyerno dinhi sa Liloan kay perting hinaya gyud kay sir, gaba lang gyud. Nagpasalamat sila ni Governor Pam Barriquatro nga nagpakabana sa ilang kahimtang ug sa gipakita nga mahigugmaon nga liderato. Kami mapasalamaton gyud kami sa Governor gyud sir kay ayo ko wadi sayo mo pagbutar gyud kay sa matag katalagman na si Gov very active utabang gyud hands-on gyud kayo. Plus ni Mayor Archibald na update na mayor sa Cebu. Sorry emotional jud karon sa kay. What ko nagdaw nga kadugan lang ko din kalimut ano ko yung experience ano niya buo lang kay hinaguan mo ang mga putang tila gumit ka gabi may magtrabaho para manindot lang among balay ba yung naman sa usa lang sa pamilyo yung anak sir ba. Sa evacuation center ang Kapitulyo nagpadangat sa pasiuna nga tabang alang sa mga evacuees sa Bagyong Tino. Balita may labot ang Subo. Munching Auxtero, Subo News.